Wala mga tulog. Sir, mapilar magina sa sir kay. Mana kita si sir? 12 midnight. Thank you. Ay, mo na ni diretso ka, sir. Oo. Uy, sir, walay charger, sir. Daghan di ang mga gwapo pa nga item. Oo. Tapos kada kay ma'am. Oo, lagi. Magpapa kayo mong shoes. Pwede mo utang ma'am. Award ko. Natin credit card, sir. Credit card, mag-swipe na. Available di karon no. Kinsay gusto mo ani dire nga gamiton ang credit card na libre credit Uy, wala card. niya. Dili Pwede ka. Dili ni si scripted si sir nga ni ani nga. Kay tungod na po. Dili, nakita giniya sa live. Di ba, sir? Oo, wala na na. Oo. Yeah. Doon na po, sir. Sir, thank you kay sir. Salamat kay sir, ha? O, di ba? Salamat, mga bots. Mga Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from little Yas to each of you. Content creator,